Magisakit kay pa. What's up mga fre? Good morning! So for today's video, ato na pong gibiruangan na itong asawa. Kanina video guys, naami na sa CUMC kaya na-admit si Casey. And ako ang trip ani, mapapirma ko sa iyang PhilHealth nga waiver. And for those wala pa nakatisting yung admit guys, kinahanglan mo mapapirma ani sa PhilHealth nga office para makredit ang inyong PhilHealth status. And ako siyang binuangan, kinahanglan ko mag-make og video para magpamatuod and mahatag na ako sa PhilHealth nga siya gyud si Casey. And kibali proof bitaw sa PhilHealth nga siya gyud si Casey gyud nga wala sila gibinuangan and si Casey gyud ang na-admit. Tanaw gali guys, binuang kayo. Oto. Testing na yung smile. Ano naman? Tagapan Oto. ayudan. Blurry. It's a prank! Tagna ko. Kano sa ka pangayong picture of Philhealth? Bumitaw lang ako, ganaw na ako nga, sure good ka. May pugyan pusing-pusing. It's a prank! Thank you ka, babe. Smile, babe! Nangayong yung picture of Philhealth sa imo ba? Kagbuang mo nagduda kay ko sure good. Tanong ko sure good ka. May PhilHealth sure good siya. Oh, babe, sure lagi. Sige lang, bahala. Importante, guwapa. Ba.